everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Ako, Yoshing. Ikaw, handsome. RJ? Oh, Ate. Ate, pwede ka kadaadlaw ka anhikaon. Why problema? Ako ning amiga bay RJ. Og hapit na nako maasawa. Ay, eres na kita, Rodi, no? Di na ko sa imo. Ari na ko ni RJ. Unsa? Ay, bitaw, oy. Joke lang, joke Ay ako lang. binuang yusinggod. Ako baya. Ibog baya kayo nimo. Unsa? Musulti lang ko sa tinuod. Kay kapoy ka ng sige og tago eh. Uy, ha? Ngano siki ka man tago, good? Sige magapangita og gwapo. Gikapoy na kong tinago. Mga, nigawas na lang ko. Ngek. Ikaw, mo ginang tinuod. Isapa ka tiha, Roti, oy. Kaayo, bayan mong labayon og baso, oy. Pero ayaw lang. Di gyud ka makalabay og baso nako. Maulaki. Anoknan ko. Anugnan sa akong naong? Ay, anoknan ko sa baso nga mabuak. Unsa? Si Aw ka malay kayo, Yusing? Ay, joke-joke ra na ha, Roti, ha. Joke ra na ha. Basin masuko ka. Ay, hapit na yusing. Mobalhin na lang mi og lain kananan. Ay, Roti, oy. Ti aura kani ko. Ti aura kani suko dayon. Ayaw suko, good. Pero, abi mo, Roti, maayo man sad nga masuko og maglagot ka. Ha? Ngano man? Tungod kay makita ang tinuot mong kagwapo. Ulogi, Yosing. Tinuod man bitaw, tinuod bitaw. Ay, dali na mo, dali na. Lingkot na mo, lingkot na. Uy, na ay lamian akong giluto. Aw, kana ba? Kana, sige. Ay, sige na, ayaw na mo ha, ayaw palhin ha. Na ako'y lipreng grande ihatag ninyo. Aw, kana ba? Sige ha, dihaon na mo ha. Hanggaw ni Behana eh. Nagtuo siya nga nahangol ko niya. Ay, ginoo ko. Yaks! Dili ko maniginot niya ba eh. Dili, gyud. Kabay, lagu ka suko. Unsa man ka? Mutubay ka masig babayo eh. Ah, makalagot ba? Muna ko giinsulto ba? Eh, mga unta eh, kay gigutom na ko. Imo na lang na. Di lang kuminom. Oh, naunsa man ka? Gamay ra kayo niyo eh. Dili ni makaunsa nato. Dili ni makapuwas sa atong naong. Pero de, ibahimod sa antan niyo eh, kay libre ko ding bera. May ikog tas tindera eh. Ay, ayaw ka ikog eh. Naunsa man ka. Iyan ang gihatag. Kay, ibog man na nako. Suko ka ganina kay ginsulto ka, di ba? Iya lang tong gisulti. Pabilib ding iya ha. Pero, ang tinuod, deep in her heart, ibog ka na siya nako eh. Honest pa oh. Oh, mo ba? Tinud anay. Awa, magiging kumaibogan ng bahana ba ba? Huwag kumaibogan na. No, makamaibog nindot pa naglawas. Bitaw, nindot kayo og lawas. Murag Coca-Cola body. Pero, ang naong, murag tansan. Pero de, tonto ka man na ko. Bitaw mo. Ay, panaway oy. Unsaw ka. May na makaunata. Alkansi mo taog monan. Mawita tong naglagot ko kaganina kay giunhan ko. Mo tong naglagot ko. Ay, ikaw na inom ana eh. Isod na kayo ba? Tingalig. Masuko si Manny Herbert ako. Suko good. Ngano day? Gikasukan day kagabi nga. Nakainom ta. Gikang nagduwa og bilyard. Ha? Oh, uwa man noon. Imong gisunod lang akong gisulti nga. Imong ipasangil nga. Nag-research ta. Hinungdan nga. Nadugay ka sa pag-uli. Oh, mabta na ako gisulti. So pati kayo, may problema. At to na ba nga, kusog kayo ang uwan? Wa, gudahin ko makauli. Ako nakaulig yun ko.
Kuyawan ako kay nadugay kong pauli. Unya, kusog na ba kayong uwan? O lagi, kusog kay ang uwan. Pasti lang, humura sa akong sapatos. Baha man. Pero ako, wa mo basa nga akong sapatos. Tuod kay gisugat man kong manoy. Gidadaan kong payong. Bisa na gidadaan kag payong, baha man. Hapit mong gud tagatuhod ang baha sa amo. Wa lagi ko mabasa. Sa ko pagkabasa nga, gibaman ko manoy Herbert. Unsa? Kaya sagod, Oh. gibaha ka? Mura kang bata. O lagi. Ay, di misad siya masugot kundi ko kay mabasa nga ko sapatos. Unya, di na ba kuno ako mong laba? Siya man. Mga di siyang masugot nga mahugaw ang sapatos. Hinungdan nga ikong giba. Baya, no? Pero, nituog siya nga, gikantang nag-research. Wa, Ha? Nga naman? ay bunggo ko eh. Saon nga di ko mabunggo nga diha may marka. Nitapot ang tisas blow sa akong uniforme. Klaro man kang choke sa bilyard. Amo to bunggo ko. Aw ko lang sa nako. Mao ba? Bay, Mm. tultian ti ka. Saman. Dili mo madalig ilad ang akong Manay Herbert. Pero, wa man siya masuko. Ang iya lang nga, di siya gustong mamaka ko. Mao ba? Pero ang gikabalak-an ko rin bay, mao nga, tunay mga taong nagtingwa sa kinabuhi ni Manay Herbert. Ha? Kinsa ang suspect bay? Doon na bay. Pero, wapay ka matuoran. Pero, Way ebidensya. bay, murag klaro man tingali. Kay, nagkaatraso mo ka sila ng kulas. Mao man gani. Pero mo lagi. Kautobra sa pagduda. Kapiligro eh. Basin og balikan siya na itong mga tawhana. Ako bitong gipahiming nuan si Manay Herbert nako. Nga di na siya mo kumpiyansa pa. Pastilan og may maitabo kang brad ni mo, no? Susunsaon naman lang. Ayaw lang yun taon bay. Ayaw lang yun taon kay panitan yun sila. Bayro de. Ha? Oh, buhaton ginan ako. Kung ilan ang buhaton kang manoy, basta mailhan ko lang sila. Panitan lagi ako. Anis po. Labanan gud ni mo imong igsuon, bay? O natural. Mas may pabugig away sila usa ka bariwan. Kaya may kahigayunan pang managan to mga tawana. Nung ka sa duha ka magsuon, kay hangtod sa katapusan gininhawa, di gud ang ubiya. Mo ba, bay? Lahi dahil ka sa kong igsuon. Kaya nga nung di mo igsuon. Kaysa dihang gipariglahan ko. At tol man tong disko. Gipariglahan ko. Kay, unsa man tong laki nga. Di rin ako isikit ang babae ba? Gisukmag ko. Pagkakita sa kumaguwa nga gisukmag ko, pasti lang dagana. Gibiyaan lang ko. Mao ba? Oh, Pero ako ba'y lahi ko ba'y? Lahi mi si Manoy. Kay maglinabanay gud mi. Lunod patay ning amo. Bahala ka diha. Sige, panawag ay. Di kiti ka tubagon, Herbert. Makalakot ka. Gisayunan ka lang nako sa. Sige kong paabot. Mura ko puang, pero wag di ka diabot. Bahala ka. Nasukog itingali si Paris na ako. Tiksan ko lang siya. Mangay kong pagsabog, sorry. Di ko lang siya sultihan sa nitabo na ako. Nga doon yung mga taong natingo sa kong kinabuhi. May message. Uy, gika ni Herbert. Sorry, kaayo. Sabta ko. Daghan kaayo kong dinali ang gitrabaho. Sorry nga wa ko makatext nimo. I love you. Huh? Love sa kapuang mo? Bahala ka. Dili ko mo reply. Wagin. 10 minutos na kalabay, wagin reply. Sakti na. Muadto lang niya ko niya siyang grabuhan nga mulo. Tiwaso na ko na akong gayo. Buling nitra ba kayo ko na.
Tungod di akong trabaho, isip mekaniko. Oh, si Arar. Hello, Arar. Hello, Manoy. Manoy, saan magkariya? Kumusta naman ka? Unsa man, wa ba'y nagmotor nga mianahan nimo? Kalau sige nung odong, waman. Pagbantay, Manoy, ha? Ayaw gitawon pagkumpiyansa. Salamat sa iyong pagpahinom-dong. Ang aang masagpasagdan ti ka, Manoy. Kung unsa gani, Manoy, tawgilan niya dayon ko. Okay dong, okay. Sige, Manoy, bye. Bye. Concern kayo sinong Arar sa kong kahintang. Salik lang tas kinungudong. Okay naman tingalin nga akong isulog. Nanamin tagariyot. Ay, may gani kayo nanamin ko na. Uy, niya may buling sa akong ilong. Nga akong kamot na nimahong grasa. Nakapangunaw naman ako pero niagya po ng bahos grasa. Kuko na ko may buling pa man. Naman tay perfume si Dong Arar. Pero di lang ako nahidabtan kay mahurot niya na. Sila gamit na. Alkohol ay ako. Magdalay ko. Aron pa abtan pala ko si Maris samtang di pa siya mo-off dito sa mall. Magmotor lang ko. Kini mo ni akong gamiton. Aron madali ko pagabot dito sa mall. Mas may nang iya. May kutsing nga miabot. Oh, di matingalay ako ang tuyo, anak. Sakit na lang ko. Larga ako. Kadiyot lang. Ako ang tuyo. Kinsa siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.